Sabi na na, iyan po na lang. Huwag na lang po, yung mga ganito. Pero hindi ko magulauna na sa itong panimalay. Ang ako lang, nadiin ang Ginoo mahimaya, mahimot sa ating pinagwit. Matag, Domingo, kay mo ka na ang kusog na ito, kay mo na promise sa Ginoo, bisag magpiguan ko na ito, yung kusog. Para akong kinabuhi, magdugos ko ginawa. Kahit maning gininhawa o kusog. Anong kusog ba na magpiko ko na ito ba, natin, di na taga-escape. Pag mahimaya ang Ginoo, nagaan kanyang kusog. Nga naman, aron, himaya o nagyapon ng Ginoo. O, medyo lang ang Ginoo, supply ni mo, aron siya, mapasalamatan. Mana ang gusto sa Ginoo. Siya nagtawag ni mo, aron pagtuma sa iyong kabugot ron, o sa iyang purpose, aron buhato niyo ang himaya niya. O na yung buhat pasabot. Kitang mga tao, gibuhat sa Ginoo, aron pag-glorify sa Ginoo. Dili mo na aron pag kinabuhi sa kalibutan, kung mga tao na kinabuhi sa kalibutan, sila na. Pero kita sa tinuulan, gibuhat yun ang tao sa Ginoo, aron mahimaya niya. Wala yung gilingan ni St. Paul. Wala yung, say thou unto them. Hilingon si Jeremiah. Hilingan siya sa Ginoo. Sulti sila. Niini. Thus is the Lord God of Israel. Nag-ingon ang Ginoo sa Diyos sa Israel. Kani, Jeremiah ni atwa po ng pulong. Kani apel magitan. Di apel magitan. Ang ilang Ginoo ato ng Ginoo. Kaya naman, ang Ginoo nag-promise ng Abraham. Si Abraham, mga kabaton siya o mga disimlan, mga liso, kita ang liso. Dili ka liso sa unod, kundi liso ka sa pagtuo ni Abraham, nga din nagtuo ka. Muna yung gingon din sa Israel, cursed be the man that obeyeth not the word of this covenant. Sa nawa, dinunglo daw ito ang mga tao na wala ng tuman ni covenant. Muna yung kining covenant. Muna ang love ng saad yun si Ginoo sa tao nanglan ang gugma. Siya na gugma nato, nanglan na gugma taniya. Unang gingon wala ta nagpili sa Ginoo, kundi ang Ginoo nagpili nato. Unang yung gingon dito sa John, yung pa ni Jesus Christ. Mabita na diri sa Isaiah, ato ning basahon ning Isaiah. Isaiah chapter 45. Napa ko sa introduction na sa intro kanina ko sa mensahe. Ingon pa ang Isaiah chapter 45 verse 18 to 21. For thus is the Lord that created the heaven. Atat pa niya, kay nag-ingon ang Diyos nga nagbuhat sa langit, God Himself that formed the earth and made it. Nga siya mismo nag-ingon sa iyong paggalingon, ako ang nagporma sa kalibutan o nagbuhat niini. Hindi naman nagbuhat sa kalibutan. Muto ba mo nga ang Ginoo nagbuhat sa kalibutan? Yung uban si, mato. Ano man naging, hindi man naging kamusalig niya. Nga naman mangita kag imong kagalingon. Ay, kung makayo dito sa Ginoo, sa imong pangita dito, wapong trabaho, maayong negosyo, maayong ones. Wala, naingon dito sa James ba, nahinduman ako ba, naging ni Santiago ang mga tao, naging nagsulti ang Ginoo niya. Ang muna niyang gisulat dito. Kung if God permit, tiningon magutong sa katao, buhat ko po sa syudad, magnegosyo ko dito, magkukulang ko dito, maglipay ko dito, magkuliw ko dito. Yan, niingon dahil itong magmamaling na din. Uy, bakit kabalo na ang inyong kinabuhi? Kasod pa niya, sama lang sabo o saso, sa daklit makita, mawala ka na. Pero kung ingon ka, kung itugot sa Ginoo, magkinabuhi ko dito. Na ubang manggo dili mo pero mga yung permission sa Ginoo. Dili mga yung permit pa. Ikaw na Kristoano ka, tanan mga buluhato ni mo bisana sa eskwela batana, yung God permit. Magnegosyo ba tayo yung God permit, Lord, kung ikaw yung permit righteousness, mo si Jesus Christ ningon si first the kingdom of God and His righteousness. Kaya nga naman, ang Ginoo nag-declare yun o butang na din tama. Mga tama yun, kay dili siya nagsulti o mga tawang lang. Nabaw sa tanan, wala niya kisikreto ni mga sulto sa Ginoo. Ang problema lang kay kipasya niya sa mga magwawa ni. Walang usulti ko ninyo sa tinilogray, aron dili ako basulot sa Ginoo. Aron ang inyong dugo, dili paninglo na ko, ang magwali-wali ko, hindi pa rin ako isulti ang tinuod. Sa tinuod lang, ang ubang tawa ko ng panahon, mga Hudiyo. Wala ni tao nga nagsulti o kamatuuran.
Manahilungdan nga matod pa sa puno sa Ginoo ang nabasa diri nga ang kamatuoran nahulog ngadto sa mga Hudiyo. Walay kamatuoran na ang ibuhat ni sa mga Hudiyo manahilungdan si Jesus Christ bisulti gyud siya. Paliani siya dinhi ug mamnang niingon siya Ephesians Lord datlot sa sisulti kay nga naman. Ibaw na gyud ang Ginoo nga mga tao nga mga Hudiyo nga atong isulod mo sila nagkuha mga tao o kanang kamatuoran. O bitaw na kita karon kung kabasa tayo niya ato buhaton ni. Kung sila mo nagbuhat kita magbuhat. Matod pa niya din sa verse 20. Assemble yourself and come draw near together. Ye that are escaped of the nation.